Pinggang Pinoy, hustong pagkaon para sa hustong lawas. Kabalo ka ba unsaon pag-andam sa hustong pagkaon nga swak para sa katawhan gamit ang Pinggang Pinoy? Dali ra kini. Go Foods, pagkaon nga nagahatag og kusog. Pilia ang brown rice, mais, whole wheat bread ug oatmeal. Apil na pud ang mga lagutmon sama sa gabi, kamote, kamuting kahoy ug ubi. Grow Foods, pagkaon nga nagatabang sa pagtubo ug pagpaligon sa lawas. Mga pagkaon susama sa isda, karne nga walay tambok, manok, itlog ug mga utanon sama sa munggo ug mga mani. Ayaw kalimti ang gatas ug pagkaon sa adunay calcium sama sa dilis ug hipon. Glow Foods, pagkaon nga nagatabang sa kaanyag sa panlawas. Batasana ang pagkaon sa dagang klaseng utan sama sa malunggay, kalabasa, sitaw, ampalaya ug uban pa. Tubig ug mga imnunon. Inom og 8 ka baso nga tubig matag adlaw ug likayi ang sobra nga tamis nga ilimnon sama sa soft drinks. Pahimang basaha ang nutrition labels sa mga produkto. Likayi ang pagkaon nga parat, pinirito, matikaon ug sobra ka tamis. Ug ang pinakaimportante, lihok ug mag-ehersisyo kanunay. Pinggang Pinoy, giya sa pagkaon nga himsog para sa mas likon ug aktibong kinabuhi. Makisayod ug magpakabana. Pahinumdum hatod kaninyo sa Provincial Government of Bukidnon, Provincial Health Office ug sa Public Affairs, Information and Assistance.